Bisag hilantan ka tay, mangahoy gyapon ka. Oo, agwantahon. Agwantahon nimo ang imong kalisod, ang imong sakit, Oo, kayang kaon. ang kaon. So na sir, ang kalisod basta mabuhay lang ang pamilya. Mabuhi lang imong pamilya tay, magantos lang ka sa kalisod. Inyo mga ma'am sir no, syempre karon nakita na pod nako si tatay nga nangahoy. Dito ko gikan sa ilahang balay. Wala man daw siya, mao nang ako siyang ipakita. Wala man po ito siyang balay. So karon dire rin ako nakitaan si tatay sa highway. Dire na iyang kinahoy di ay karon no. Kini. So tay, kumusta naman tay? Okay ra. Okay ra. So ampo lang perminti sa Ginoo tay ha. Ang Ginoo tay naglantaw na perminti sa itong kalisod. Wala tay. So salamat day kayo sa nagpaabot ni tatay og pangbugas. Si sir dili lang daw magpabanggit og ngalan. Karon tay, naa kay Facebook sa imong anak? Naa kay Facebook? Facebook kanang cellphone. O cellphone? Naiiya. Naiiya ha? Unsa may ngalan siyang Facebook tay? Wala ko kay babot. Ay, sikuan kanang So, karon- na kanang nastindahan din niya. Ako lang pa kayo ang Facebook ang iyang anak kay para digton lang kamo kontak sir. Ako pa ning kamutan sir nga mahatag na kong Facebook sa iyang anak karong adlaw. Salamat yung guys sa imong kamaayo sa isig katawo sir. Ginoon lay bahala sa imo ha. Pila naman po ka katuig na ngahoy tay? Dugay na ay. Mga pila naman katuig? Kuan pag undan ako siya mga 12 anyos. 12 anyos nang kasi pangahoy. Niundam ko siya buday. Sa ato pa tay niundang lang ang imong anak kay para makasuporta sa inyo ha. Niundang na eskwela. Eskwela. Kung human sa grade 12. Kuan sir. Usahay magkaon sa isa adlaw kas-a. Kung kakaon ra mo usahay ka sa isa ka adlaw kas atay. Usahay Sa katong nag-eskwela pa imong anak. Saging plantasyon usahay dia. Magunsa ka? Magkuha saging plantasyon. Magkuha ng saging plantasyon. Unsa man kanang ihatag na sa imo ha? Kanang mangayo og reject. Mangayo lang reject para inyong ikanon. Kanang support walang banga. Makakaon mo. Sus Ginoo. Sige lang tay. Panahon sa kalisod tay, magampo lang ta permintis Ginoo tay ha. Kung malay mo wala sa imo ang swerte pero nasa imong anak nihatag sa Ginoo. Di ba tay? Tignon na. Halag pobre ta tay. Ang importante tay dato ta sa paglantaw sa Ginoo. Kung sao man ang kwartahan ta tay, pero dili ta dato sa paglantaw sa Ginoo, di ba? Ang tanan bahandi des kalibutan tay, mawala na pud na. So na sir, ang kalisod basta mabuhay lang ang pamilya. Mabuhi lang imong pamilya tay, magantos lang ka sa kalisod. Believe jud ko sa imong kuan tay, sa imong abilidad tay. Kapait sa taliwala sa kapait sa imong kinabuhi tay, mulaban jud kag patas. Basta importante tay, bahalag pait ang atong sitwasyon tay, dili lang ta manghilabot no. Mo dyan ay pinaka Agwanta yung pangahoy gani. agwanta lang jud kag pahahoy. Dinyos ba? Kana may mayo tay. Dinyos ha. Bisag wala ang lang sir. Mangahoy jud pa ang kwarta ko. Para makakwarta ka, para makapalit lang ang bugas. Sus Ginoo. Bisag hilantan ka tay, mangahoy gyapon ka. Agwantahon. Agwantahon nimo ang imong kalisod, ang imong sakit, Kayang kaon. ang kaon. Sus Ginoo. So karon tay mag-agwanta lang kag una ni tay, suok-suok, delikado ra man ni tay basing na mga badakon diri atay. Paano kanang bukot noon, bukot. Bukot sige ra kag kapaakan bukot. Unsa ang bukot ka na lang pinig tay? Pinig. Sige lang kag kapaakan na. So karon tay na ihatag si sir sa imo ha. Sir, salamat yo guys sa imong gipaabot nga pangpalit og bugas ni tatay sir ha. Salamat sir. Ginoo na bahala magbalo sa imo ha sir. Kana tay gihatag na ni sir tay dili lang siya magpabanggit sa imong sa iyang ngalan pangpalit daw na nimong bugas. Maayo na lamang unya si sir tay nangayo pod sa inyo og Facebook. Kay para tagabuan tay tagaan mo ni tagabuan og sustento tay. Salamat. Unya ang kani tay tagaan ta pug kag pagpalit og kuan nimo tay ha, sudan tay. Ayo. Ana tay pangpalit na nimong sudan ha. Salamat to sa tao nga naghatag no sa una ug karon ko. Salamat kay tay. Amping ka perminti sa imong lakaw tay ha. Unya karon tay muuli na lang ka ha. Ayaw na lang pagpangahoy. Karon magpalit kag bugas ha. Ako tay wala na ko kapalit og bugas tay kay ako raman isa. Salamat kay sir. Wala problema. Ang katong kanang Facebook, ang tindahan diya kanin katong naitindahan diya. Karon ubanan na lang ko nimo tay para makaabot ko sa inyong balay. Sige.
Dalo, yung karito na ko. Oh, dadon lang ni may mong kariton. Sir, salamat yung guys sa mong gihatag ga. Grasya kan tatay, sir. Aman lapit niyong balay tay. Kini. So karon tay kinsa may naay kontak sa imong anak. Ano yung tindahan niya? Sige mangayo lang ko diha karon tay ha. Oh. Mo na inyo ang balay tay. Ano? Doon nyo tayo, sir. Ha? Doon tayo. Nooy kayo. Sige lang tay. I-rinse up yun siya. Ampo lang sa kalisod tay ha. Importante tay, bahalag lisod ta basta sige lang tag-ampo sa Ginoo Ang Ginoo tay naglantaw na sa atong kalisod. Akong asawa sir, labas ito. So diri day nagpuyo si tatay. Oo. So karon tay mangayo lang ang Facebook sa mga anak tay ha. Oo, tapos na yung tindahan niya. Oo. Tay dili na ko magdugay ha. Oo. Amping permente sa imong lakaw tay. Ang Ginoo nalay bahala sa imo tay ha. Ang Ginoo tay naglantaw permente sa imo ha. Salamat tayo. Oo. Wala na ako kapalit og group 1 tay. Bugas tay, ako lang gidirect sa imo kay ako ra man isa yun tay. Oo. Oo. Yun lang. So ikaw na bahala mo palit ha. Oo. Sir, salamat sir sa inyong latag sa ako, sir. Sige tay, salamat kay tay ha. God bless. Sige tay, di na ko magdugay tay.